Lord. Amen. Salamat kay Kumar. Salamat sa mga mensahe, no? Mensahe sa... Sa kaminsahe nga nagpaibalo na itong kinsarmang gudang anhion sa Ginoo, no? Ang ayan naman tang patyon, ang ayan naman tang ibutang ito sa linaw nga kalayo. Apan salamat nga doon natay Diyos nga nahigugman na ito. Kita gaantag higayunan nga makasabot sa kaluwasan. O salamat nga panahon sa kaluwasan iyatang gitabangan. Amen? Nga makasabuta, ugo niya, salamat nga niya kita karon sa church. Wala ta diri sa church aron sa pag-maintain sa itong kaluwasan. Wala ta mo ani diri aron sa pagdugang sa itong kaluwasan. Kundili ni anhita tungod kay nalipay ta nga giluwas ta sa Ginoo. Amen? Naluwas mo, amen? Salamat nga giluwas na sa Ginoo o ang iara yung giingon sa tuwa nga we need to believe. Kinahanglan mo tuo ta. Kung sa dayang mituo ta mga kaigsunan na kaangkon ta sa libre nga kaluwasan. Nindog ng tanan balihog atong abliyan tong Bible sa Book of Ephesians chapter 6. Ephesians chapter 6, atong basahon verses 10 hangtod sa verse number 18. Atong isgutan karon ang mga Kristohanon kinahanglan kita musukol. Musukol kita sa atong kaaway. Amen? Atong kaaway nga maong iawa. Okay, responsibly atong ibasahon. Finally, my brethren, be strong in the Lord and in the power of His might. Okay, kusgan ninyo. Kano bang buliuhan lagi yung maywa? Amen? Kana mo rapor mo nag-press ba? Okay, verse number 12. For we wrestle not against flesh and blood, but against principalities, against powers, against the rulers of darkness in this world, against spiritual wickedness in high places. Stand, therefore, having your loins girt about with truth, and having on the breastplate of righteousness. Verse number 16, above all, taking the shield of faith, wherewith ye shall be able to quench the fiery darts of the wicked. Together, verse number 18, praying always with all prayer and supplication in the Spirit, and watching thereunto with all perseverance and supplication for all saints. Mag-pray that, thank you, Lord, sa imong kamayo, sa imong kinabuhi. Lord, bless. Amin sa'y nga masabdan o tagay mi grasya, O Diyos, nga amon yung ma-apply sa imong kinabuhi. Aron kami, O Diyos, dunay kadaugan, kanunay, samtang kami nagpaabot sa imong pagkuha na mo. O salamat, Lord, nga ikaw ang among Diyos. Nga ang ayan nga among alagaran, ang ayan nga hatagan sa imong kinabuhi. Be blessed sa matag-usana mo, kinigambo in Jesus' name. Amen. Paliog maglingkod, salamat kay Ginoo. Praise the Lord. Salamat niyo, we are saved. Amen. Naluwas mo, amen. Salamat nga naluwas ta, pinagi sa atong pagtuo ni Kristo. O salamat nga nakasabota nga si Kristo lamang ang manuluwas na ito, guwanilain. Ang atong church, dili manuluwas. Amen? Ang pastor, dili manuluwas. Labaw na ang membro sa church. Labaw na ang tao, dili gud manuluwas. Doon ay tao nga kung giwitnisan nga gahapon, siya nga, kita ramang gawin makaluwas itong kaugalingon, pastor, eh?
ko na. Di juga malangit ang istorya ha. Siya, kita ramang yung makaluwas ng kawilingon, pastor, yung ko na. Di lagi na. Siya, kinsa mo na yung makaluwas na to. Mga kaigsunan, mo ganyan kasagaras mga tao ron. Nga sila ra kung ano'y makaluwa silang kaugalingon. Pinagi sila mayong binuhatan, mayong mga pagbuhat o mga mayo. Pero mga kaigsunan, salamat. We are saved by the grace of God. Amen? We are saved by the grace of God. Sa dihang mituota ni Kristo, ato siyang gidawat nga atong personal nga manuluwas. Amen? Dili lang kaya itong gidawat nga siya nga manuluwas, kundi atong personal nga manuluwas. Kunya atong gitawag si Kristo. Inubanan sa kinasingkasing nga pag-inulsol sa atong mga sala. Kung ningon tas Ginoo Lord, makasasala ko, huwag ako kang damaton nga akong manuluwas. Karong adlawa, sulod sa kinasingkasing, luwas ako Ginoo. Huwag ang Bible nagsuldi sa panahon nga kita nakadungog sa pulong sa Dios. Gitagaan ta sa Espiritu sa Dios. Amen? Gisiliuhan ta o kita karon nakaangkon ta sa kaluwasan. Okay. Mga kaigsunan, I hope nang hinaot ta nga, hinaot ko nga sa atong pagpadayon sa pagpaabot sa atong Ginoo o pag nagpaabot ta sa maputlan ta gininawa, mupadayon ang gihapon ta sa pakig-away. Pastor, nga nung makig-away manda? By the way, ang atong kaaway mga kaigsunan, muna gingon din sa Bible, oh. Nangingon siya din eh. Put on, siya nga, finally, brethren, be strong in the Lord and in the power of His might. Nangingon siya din, brethren, be strong in the Lord. Nga nung iningon man ang Ginoo, be strong in the Lord. Nga naman, verse number 11, ingon siya, put on the whole armor of God that ye may be able to stand against the wiles of the devil. Mga kaigsunan, ibutang da, put on the whole armor of God. Kung magkakalag armor, katong mga naka-iskoylag karate yun sa ba, iskoylag mga dosi pares na mag-sparring mo, doon na yung armor para inyong protection. Pero ang armor nga isgutan din mga kaigsunan, mahitong ko ni sa Roman soldier. Roman soldier nga diin, sila aduna sila helmet, nga inig hapak sa kontra, at least di isa sila maintimano ditso. Naapay helmet nga musagang. Dahil sunod, naay gitawag o kining gitawag, naapay ilahang inkaso niya o naimutig ba sa ilang unsa dia mo naay musagang naay protection na ilang lawas unya duna sila sword duna sila gitawag shield kanang taming nila then ay napon sila ang tail po nila naay sila mga butas or naay sila mga sapatos nga para panggubat gyud ang buhat pasubot mga kaigsunan that is the whole armor of God. Ganong kinahanglan man tag armor, matod ba that ye may be able to stand against the wiles of the devil. Mga kaigsoon, gi-mention rin nga dunay gitawag devil. Ang devil mga kaigsoon, ginganlan siya sa 1 Peter chapter 5 verse number 8, 1 Peter 5:8 nga yun siya nga be vigilant because your adversary the devil. Mga kaigsunan, ang devil, dili in town na ato ang friend. Gitawag siya our adversary. Adversary, ang buhat pasabot, kontra. Kontra. Yun siya, adversary, the devil. Kinsama na siya, as a roaring lion. Mura siya o leon nga, nangita o tsansa nga, naagoy siya matukob. Mga Kristiyano niyang matukob. Ngayon, dili na ta mo simba, dili na ta mo alagad sa Ginoo, dili na ta mag-awit para sa pagdayeg sa Ginoo, muhundang na ta og suportar sa mga buluhaton sa Ginoo, mga kaigsunan, natukob na na sa yawa kung mauna na imuhang sitwasyon garon. Dili na ka mo barog sa kamaturan, gataas na kay kagarbo, ang imong panglantaw na nasa kalibutan, mga kaigsunan, sa marangan na himo na kang
tawag og biktima sa yawa. Roaring lion walketh about seeking whom he may devour. Ngita siya kinsay ang matukob, kinsay ang matiklo. So mo na ang atong kaaway mga kaigsunan. Ang paagi ani para makadaog ta sa yawa is siya nga put on the whole armor of God that ye be able to stand against the wiles of the devil. Nga naman eh, verse number 12 in siya, for we wrestle not against flesh and blood. Kaya kita wala, kita makigaaway sa flesh and blood. Ang buhay pasabot, ang atong kaaway mga kaigsoon, dili na itong makita sa itong mata, dili na itong makita, mahikap sa itong kamot o matigbas ba sa itong sundang, dili. But against principalities. Meaning, ang atong kaaway mga kaigsoon, gamhanan. Doon na sila yung mga, they are organized. Organized la, doon na sila yung mga, naapod sila yung mga, naa sila national, naa sila world, naa national, regional, provincial, municipality, barangay, o mga kaigsoonan, gibahin na sa demonyo, gibahin na silang grupo. Muna nga, kay Baloga nga, liwat yung kining bata ba? Kining bata, liwat ka si mong lulo, kamaldito, mong lulo, niliwat po ning bata. Namatay naman niyang lulo, ang demonyo naghawid ato, na limbalhin sa apo. Napamudaya? Ang buhay pasabot na go, nga ang demonyo, wa pa man gipatay, hangtod karon active ra gihapon siya. O karon na ang gihapon siya karon sa atong palibot, na sa itong balay, na sa, bisagas, mga kaigsunan, dili na intawon kakumpiyansahan. Muna daghang karong mga Kristohanon, mga kaigsunan, bisan pa, mga pastor, mga church workers, mga kayong mabiktima na. Muna, we need to fight. Kinangal ta makig-away mga kaigsunan. Naingon siya din, verse number, against the rulers of the against the rulers of darkness, gitawag siya rulers of darkness in this world, against spiritual wickedness in high places. Ang buhay pasabot mga kaigsoon in high places, ang buhay pasabot ana, meaning segunda siya sa ang iyang throne, segunda nga to sa Ginoo ba. Meaning ang buhay pasabot nga kung doon na may mga tagas nga posisyon des kalibutan, mga kaigsoon, mas taas pa ang posisyon si Yawa. Pero salamat sa Ginoo nga our God, the God of righteousness, mas taas siya kay sa darkness of this world. Iningon siya, greater is He that is in you, that is the Holy Spirit, than He, meaning Satan, than he that is in the world. Naasis kalibutan mga kaigsunan. Muna'y kontra na to. In verse number 13, ningan siya din eh, verse number 13, wherefore, tungod ani, mga kaigsunan, naamantay kaaway, mga kaigsunan, ang mga kakristohanon, nga dili konbinsido, nga doon natay kaaway, di na makikaaway. Dili na mo basag Bible, dili mo basag Bible, dili mo simba, wa man sila makarecognize nga doon natin kaaway. Unya raman na sila makarecognize kung gikulata na sila, na ay gud kaaway pastor no? Abi ni mo pastor, nag-ampu na lang good miss Ginoo pastor. Nag-ampu na lang good miss. Di ako ampu na lang. Kaya wa pa sila gikon. Wa pa sila mag-ampu. Ayaw mo pagpaabot anang kulatahan mo sa demonyo, aron mangita mo Ginoo. Lahira bang nung demonyo, kaya nga naman, di nakakulatahan. Dili pa kakulatahan dayon ba? Marakag, ipaburot sa ka ba? Paburot sa ka? Hantod niya, pagkaburot ni mo, o sa pagkatusdikan, murang balon ba? Ipaana sa ka, ipataas sa ka sa demonyo. Pero pag-aabot, sa dihang mo taas na kagmaayo, dahil ibundak na dayong ka.
Taghantang nakita na sa Facebook mga kaigsunan. Sige, pahambog sa mga rilo, magpahambog sa mga unsadya, pahambog sa mga nindot ng sakyanan, pahambog sa... Napa mo? Dilita exempted ana. Once gani ang sentro sa tong kinabuhi, kita na gani, ako ni, tungod sa kupaning kamot, ako ni, mga kaigsunan, diha na dahil mo pasok ang demonyo. Pagbantay ka, kay pasaka ka sa demonyo, pasaka ka, kunya dito na kay bundak sa taas, buhian ka sa taas. Muna, we need to fight. Verse number 13, ingon siya na, wherefore, take unto you the whole armor of God that ye may be able to withstand. Ang pulong to withstand, ang buot ba sa buot, anak, mga kaigsunan, dili ka mahimong dinakpan ba? Dili ka mahimong nga, murag guyod-guyoro na lang ka. Kung dili, sukol ka. Amen? Ang buot ba sa buot, sa panahon nga, doon ay gitawag evil day. By the way, evil day ang buot, iba sa buot, anak, doon ay mga pagtalagman ba? Doon ay panghitabo sa itong kinabuhi nga, dili na ito makontrol. Dili na ito makontrol. Munang gitawag mga evil day. Kaming mga senior na, naalam may sa evil day. Sa diyang mag-exercise may, mag-unsa diyang, mag-uking, kapoy kayo, luwa-lawas. Di ba mga senior? Sa una kay pero karon kapoy na yun. Kung kapoy man eh, no? Pero akong pangutana tong isa ka tigulang yun. Noy, dili kapoy ang imong pagkatigulang. Siya dili man dong. Anong nihinay naman kang mula ka? Dili naman ko kapoy dong. Kung saan eh, puwerte na yung kapoya dong. Ama ba? Si... Pwerte na yung kapoya dong. Hapit na, gusto na yung kong mamatay na. Paita, no? Napa mo? Kini magtindog talas pulpito, basta mag-isugod na tag... Unaw nag-istorya ang mga katawanan. Ang musod sa itong akong utok po, mga katawanan po. Pero din lang dyan. Okay, madugay taan eh. Okay, mga kaigsunan, nga no man ta nga mausuloob mga kaigsunan? Why? Because, siya nga, para ta makaaway, gito ba? That ye may be able to withstand in the evil day, and then having done all to stand. Makaaway ta, makigumagwan. And siya nga, having done all to stand. Ang buti ba sabot? Meaning, ni Barugi hapon, di parehas boxer ba? Kanang boxer ito? Pagkaigo mo ni Mosko mo, bang! Down ka. Pagka-down ni mo, ino ka. Barag-barag ka. Ino ka sa referee. Ipan ka. 8 counts. 1, 2, 3, 4, 5. Ningon tong referee nga, nag-referee sa away ni Pacquiao. Siya, si Pacquiao, Pilipino, magod niya. Pilipino ba ako? Ako yung gidugay-dugay nga makarecover si Pacquiao. Yan gidugay. 1, 2, 3. O niya na. Kaya maabtan ka na o 9 na. Wala na. So ang point niya mga kaigso. 9 times itong kinabuhi nga naigota. No, barang, Pero kinalan mo, kabalot ang mo tindog. Namugay times itong kinabuhi nga masipyat ka. Namugay times itong kinabuhi nga matumba ka. Muna ingon sa Proverbs nga, ang usa ka righteous nga tao, mahagbong siya o matumba siya kapito. Pero mubarong hapon siya. Doon ay times itong kinabuhi mga kaigsunan nga matumba juga. Pero mga kaigsoon, wala magpasabadayon nga di lang tamutindog.
Sa una, kanyang akong mga anak, basta magdagandagan sila, magdagandagan, makasukamod. Di ko na, ako tabangan. Pastor, pastor, imo, anak siguro. Sagdina. Kaya ngong gusto na ni Kalo is pastor ko. Number one, nga nung dilito ni mo tabagan, tanaw ni mo nga, basta makahilak pa gani, buhi pa na. Napa mo? Pero nga nung dito ni Motubangan, kaya aron siya kahibalo siya, mutindo gra siya ang kaugalingon. Deon, makarealize po siya, nga, di ay maayo nga magdagandagan, no? Kaya palitag, wala na ka diha. Patakal lang niya dagan, to, nabitaw, nabitaw si papa, nabitaw si mama. So, ingon na na, amoy masabot, sa diha nga matumba ka, sa diha nga maigo ka sa mga kayo, mutindog yun, ah. We need to stand. Yun siya, yun ang Bible, verse number 14. Stand! Katulog na ibalik ang word, stand! Dagang Kristohano ang karoon, hantod karoon, wa pagyod ka, stand! Imo katoon sa balay, Brad, sister, balik nagsimba, pastor, daghan kayog pasangil, mga kayog sunan ang buti, pasabot na, wapag yun siya ka-stan. Doon na si Kristohano na akong ibisitahan, abin mo kung sa'yo nahitabo, ako pa nung itambagan. Ikaw, pastor ba? Ako na nung ikasabahan, kung mo ba? Oh, sige. Imong pagbuot may matuman sa kalibutan o sa langit. Napa mo diya? Hantog karon wa pagin ka istan. Pastor, mag-online rin mi. Pastor, mag-on rin mi. Pastor, uy, istan. Tindog, uy. Magpabiling kang inguna na, hangtos pag-rapture, hangtos pagbalik sa Ginoo, wak in a himos da sa buloton sa Dios. Stand! Dili pwede. Doon na yung saka, mama, yung ipukaw, yung anak. Dong, mata na da, dong. Ayaw niya naman. Uy, dong, Domingo na ba ron? Ayaw niya naman kay katulkon kay ko. Ay dong, simba na ba ron? Ayaw ko na. Wa maghapon ba ron? Dong. Tindog na diha. Ikaw ro ba'y magwali ron? Apa mo diha? Pastor na ito. Kami mga pastor, mga ikso, maningkambot ko din taon, may way. Alam, ampo. Desol, pagawin, mag-ampo. Sawa pa ang Domingo, magsige na may gunahuna on sa iwali. Sige, gunahuna. We need to stand. Stand therefore. Unsa may atong isulob once nga mo stand na ta. Verse number 14. Iyon siya da. Stand today, will day. Verse number stand therefore having loins girt about with truth. Number one, mga kaigson, we need to stay in the truth. Gusto ta nga mukabarog ta mga kaigsunan, we need to stay in the truth. Stay in the Word of God. Safety kaya ta kung naatas pulong sa Ginoo. Muna nga basa gitag Bible. Karon nga time mga kaigsunan, we are now in the time of confusion. Confusion. Dili na na nato ikadinay kadang naa sa mga Facebook, naa sa YouTube ngon sa dia. Usay malibog na ta ma confuse ta unsa mali katinuod unsa mani unsa ni mga kaysa stay in the truth.
Every one of us shall give an account of himself to God. Romans chapter 14, verse number 12. Every one of us. So every one of us shall give an account of himself to God. Tagsa-tagsat ang matubang sa Ginoo. Siguroa ng imuhang stand. Siguroa ng imong belief. Stay in the truth. Amen. Aron to kada mga kabarog, mga kaigsoon, we need to stay in the truth. Kung maghisgot ang kaluwasan, salamat sa Ginoo, Jesus Christ is the truth. Sa niya nga itong ginawa si Kristo, nga itong manuluwas, nakaangkuntas kinabuhi nga dayon. He is the truth and the life. Salamat, safety kay ita. Sa niya nga itong ginawa si Kristo, nga itong manuluwas. What a lying manuluwas, Jesus Christ. Muna nga diya, nga pangutanong ka, palitang mamatay ka, kasiguro kayo mong kalag, matos langit, ang atong tubag, yes. Uy, nga nung mga kahilas ko ninyo. Abi mong gunila o nagdipindi ta sa tumayong binuhatan? Abi mong gunila o nagdipindi ta sa atong church? No. Ang atong makaingontag, nga to tas langit, tungod kay sigurado ta, nga si Kristo, dili siya mamakak. Gitawag siya ang Savior. Unsa may trabaho Savior? To save. Sa diyan mo believe da? Unsa may hitabo sa pag-believe? Masave. Believe mo on the Lord Jesus Christ in Acts chapter 16, verse number 30. Ningon siya, he brought them out of and said, Sir, what must I do to be saved? Ningon ang usa ka Philippian jailer. Lord, sir, unsa may buhaton namo aron maluwas? Abi nimo iglesia ni Kristo pa gipangutana ani, may nga siya, ari ka ras iglesia. Og Mormons pa yang gipangutana ani mga kay so may ingon yung Mormons, ang ari ka mag Mormons ka. Og Katoliko, amo ingon gyang Katoliko, amo pabunyag ka. Pero mga kaigsoon, unsa gitubag ni Apostle Paul? Verse numbers 31. And they said, believe on the Lord Jesus Christ. Believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. And the house. Ang buhay pasabot mga kaigsoonan, Jesus Christ regyuday makaluwas. Mga kaigsoonan, we are in the truth. Kung magisgot ang salvation. This one, mga kaigsoonan, having on the breastplate of righteousness. We need to stay in the truth. This one, mga kaigsoonan, we need to stay righteous. We need to stay in righteousness. We need to keep ourselves in righteousness, on God's righteousness. Kung mag-isgot na og salvation, mga kaigsoonan, we are not righteous. Pero makasiguro tas tong kaluwasan because of God's righteousness. Pero sa diyang nagpuyo taning kalibutan na mga kaigsoonan, kinahanglan na atong padayunon nga kita magpuyo dias matarong. Unsaon nato paghibalo nga naatos matarong? Nasa Bible. Basa ka sa Bible. Therefore, having blessed righteousness, dahil sunod mga kaigsoonan, verse number atong silbing bakusan nato ang atong lawas o kinikitawag truth natas kamaturan. Then sunod natay gitawag breastplate of righteousness. Then verse number 15, and your feet should be the preparation of the gospel of peace. So Lord, mga kaigsoonan, we need to share the gospel. Babina mo, ang Kristohanon, mga kaigsoonan, dili lang kay nakahibaluta sa Bible. Kung dili, kinala mo, share ta sa Bible. Sulay ko mo, sige mong kaon. Kanya, dili mo mag-dispose. Pero maniniya mga kaigsoonan,
sa diyang mo kahibalo tas gospel, kadiyang nakaminaw tas gospel, nakadungog ta, kasabot ta, ato sa ni apply nga to sa uban. Pastor, di man sila mo too, making debate man, wa tag-ingnan sa Ginoo nga, pangkwana, pang, lalisa na sila, kundili, agisugo sa Ginoo, go! And preach the gospel, mutuo sila sa dili, basta kay imong i-share ang gospel. Wala tag-sugo sa Ginoo, kumbinsira na sila, kumbirtire na sila, mga kaigso, dili trabaho nito pag-convert sa tao. Dili trabaho na to nga ang tao, mga kaigsunan, atong madala sa atong pinakanindot kay mga pulong niya. No, ato alang share the gospel. Amen? Sure, your faith, you need to share the gospel. Then number 16, and all taking the shield of faith. The shield of faith. Ang atong ulo, mga kaigsunan, dunay... shield of faith ang buhat pasabot nga kining taming ba? Taming dire. Nga naman doon ay gitawag fire darts mga pana ba? Mga pana nga nagkayo mo'y dili na masagang lang na to pinagi sa faith ang buhat pasabot application mo niya doon natin mga questions sa Bible gadiin wala gihatag sa Bible ang mga tubag. Napa mo? Pero mani niya, nga nung atong magunta mangway ko yan ang wala diha ang tubag, paminaw, asa man ka mga alot o bulawan? Nga to sa na-ispat na nga na-ibulawan diha? Or mangita kaglaing ispat diha nga kanang basin pa diyang naibulawan po dire. Murag tong tao ba, nga nangita. Asa mga nangita mga, nagdagkot na kagsuga, para ang saman na di. O nagpanlagay, nagdagkot kagsuga. Na ako yung ipangita. Asa man na sa hulog, dito man tong napita o. Mau ba, dito napita? Ayaw nga naman ka nangita, dire. Mas hayag manggo dire God kaysa dito. Napamuda. Ang buhay pasabot, daghang Kristohanon karon mga kaigsunan, sige pangita o sa mga tubagan niya, mga kaigsunan, istadihin ang naang gipadayag sa Bible. Kanang wala gipadayag, ayun na nag-apila. Pagkadaghan na ning gireveal sa Ginoo, ano nga ito minyo kasawa? Muna magbuhat lang kag imong kauling doktrina. Ngano nakasulti ko anak mga kaigsoonan tungod sa ako ang mind ba nga ko Lord unsao man tong mga tao nga dili maabot sa gospel unsao man to namo nga katong amo mga uyuan mga apuhan sa una nga wa kadungog sa gospel asa man to sila padulong kini mga tao nga di maabot sa gospel unsao man ni namo mo na akong ipangutana nga to sa Ginoo. Siko pangutan na, siko sa prayer. Habi di mo sa Ginoo sa kuwa, personally. Dili na imuhang trabaho. Mas may pagmutuman na lang kasi Ginoo sa sulti sa Bible rin. Go and preach the gospel. Amen? Ayan na si Christian. Go and preach the gospel. Share the gospel. Pero di man ni maabot na mo tanan pa sa Ginoo. Siya lang, sige. Dili na na imong trabaho. Pasto, Ginoo, di man sila mo to. Dili lagi na imong trabaho. Share the gospel. Abin mo, unsay ka na? Gitawag shield of faith. Nga naman, tungod kay... Sometimes, wa na tay faith. We need to trust the Word of God. Musalig tas pulong sa Ginoo. Salig tas Ginoo. Faith that is faith. Faith. Musalig tas Ginoo.
Dahil sa mga kaigsunan, number five, shield of faith, number five is the need to have the helmet of salvation. In verse number, taking the shield, verse number 16, above all, taking the shield of faith, wherewith ye shall be quench the fiery darts of the wicked, verse 17, and all that take the helmet of salvation. Hinumluman na to, pero may nga, giluwas ta sa Ginoo. Wa patagiluwas sa Ginoo, mga kaigsoon, may impirno ang tada. Sa diyang man panahon nga ma-discourage ka, hinumlumi nga doon ay Ginoo nga nagluwas na to. O hinumlumi ni Permi nga kanindot sa Ginoo o kanindot nga naluwas ta. Nga nung abin mo karoon nga naluwas ta, number one, sigurado ta nga matutos langit. Amen? Kadua, doon na ta eternal life. Himot ang anak sa Dios. Kita gibalaan na. Kita nalukat na. Kita namatarong na. 1 John chapter 2, verse number 1. These things I write unto you, that ye sin not. Ayaw mo pagkasala, mga anak na ko. Ingon ang Ginoo. And if any man sin, we have an advocate with the Father, Jesus Christ the righteous. Salamat nga din sa diyang makasala ta. Ang atong sala, mga kaigsoon, na dunay mga maang, mga basta mulaban na to, muna. Amen? May muna ay mulaban na to. Pero muna niya, ayaw mo gabusar. Kayo anak ka sa Ginoo, kastiguhon ang anak sa Ginoo. Then number six, the last mga kaigsunan, ang atong buhaton mga kaigsunan, we need to take the helmet of salvation. We need to remember our salvation. Then number six, we need to pray. Ayaw ninyo i-underestimate ang prayer. Dagko kayong mahimo sa prayer. Ingon siya, verse number 6, chapter 6, verse number 18, Ephesians, praying with all prayer and supplication, with all in the Spirit, and watching thereunto with all perseverance and supplication for all saints. Kutob sa atong mahinumduman, nga mga membro sa church, mga kauban na to sa church, atong i-appeal sa pag-ambo, nga unta ang Ginoo, may maghatag nila o kadasig mo padayon sa pag-alaga sa Diyos. Kinahanglan, ang iglesia ni Kristo, mo'y mo-ampo para na to. Lisod mo kayong sabadista, mo'y mag-ampo para na to. Lisod mo kay Katoliko mo mudagkot para nato. Mga kaigsoon, kung doon na may maginampuay, kita mga Kristohanon. Kinsa may muampo para nako? Walayin mga Kristohanon. Kinsa may muampo? Ako mo, muampo ko para ninyo. Mga kaigsoonan, maginampuay ta. Wala magpasabot nga kita, kung nga rin mo muampo, nagono, ayaw kong ampuin ninyo. Sabot mo? Kaya kung ampuan ko ninyo, mura na kong santos. Iampu ko ninyo. Kamu, di tamo ampuan, kundili iampu mo nako. Mga kaigsoon, salamat sa Ginoo na, amen. We are saved. Nilugda? Iluwas ta sa Ginoo, we need to stand. We need to fight. We need to stand. Pakig-away ta. We need to stand. We need to fight. Sa diyang mo akig-away ta mga kaigsunan, doon na tayo gisupplyan ta sa Ginoo armor. Mga kaigsoonan, paminamo.
kundili madaugon ang atong Kristohanong kinabuhi, ayaw i-blame ninyo ang Ginoo. Gitagaan ta niyag Bible, gitagaan ta Holy Spirit, gibutang pagyud mo dira sa church, naa pagyud pastor nga nagwali ninyo, naa pagyud Sunday school teacher nga motudlo ninyo. Wala na tayo katarungan ngatos Ginoo nganong wa ka motubo sa imong Kristohanong kinabuhi. Tanawa ko na imong kinabuhi. Tanawa ko no. Sukda ko no ang imong gitasoon, ang imong maturity sa imong Kristohanong kinabuhi. Baby pa ka, nagkamang pa. Pila na kay ka-years sa imong mga Kristohano nagkamang ragi hapong ka, di ka masugo. Di ka kadumdum, di ka kibalugon sa ibuhaton. We need to stand. Aron makaaway ta. Kay kung di ta mo away, mga kaigsong kita may himoong ulipon sa atong kaaway. Pray that, thank you, Lord. Lord, bless ang mensahe. Thank you, Lord, sa imong pagpahinumdum na mo nga kami imong gisangkapan sa among mga panginahanglan. Doon na may armor. Ikaw naghatag na mong kamaturan mo ang Bible. Tabagi kami o Diyos nga magpuyo kami nga matarong. Lord, I pray, dugangi ang among pagtuo nga kami mutuo sa imong pulong o Diyos. O Lord, I pray nga pinagi sa imong grasya o Diyos. Nga dili may malimot nga ikaw nagluwas na mo. O Lord, I pray nga di saan may malimot nga among ishare ang gospel. Lord, I pray, pinagi sa imong grasya, mag-inampuay mis matag-usa. O salamat, Lord, nga ikaw nagingon. Nga dili ni mo kami biyaan ni pagkakabsan, O Diyos. Lord, bless ang mga mensahe. In Jesus' name. Atong ipadayang pagduko atong ulo, ipingo atong mga mata, diha sa imong gitindugan. Istrahi ko ng Ginoo, Lord. I want to grow in my Christian life. Help me, Lord, to find. Lord, I pray nga doon ako'y kadaogan sa akong Kristohanong kinabuhi. Tabagi ko, Lord, nga masabot ko kanunay o masabtan na ko, Lord, ang mga panghitabo sa akong kinabuhi nga mga itugot nga maitabo. Unsa may imong leksyon, ani, sa akong kinabuhi. Diyan sa imong itindugan, istoryahe ang Ginoo. Lord, salamat. Ikaw akong Diyos. Kinsay may ngang karong pastor, palihig apil ko sa pangamo, I need prayers in my life. Palihig apil sa may pataas yung kamot, amen. Praise the Lord, amen. Oh Lord, halos talang Ginoo nagpataas sa ilang kamot. Kadi yun among nakita, O Diyos, nga wa may mahimo sa mga galingan. Huwag kami kinahanglan sa pag-ampo sa matag-usa. Tabangi kami, O Diyos, nga kami doon ay time nga mo istorya mi nimo sa among mga panginahanglan. Istorya mi nimo, Lord, sa panginahanglan sa uban. Gimoa, Lord, nga ikaw magpadayon sa paggamit sa matag-usa namo. Lord, i-bless ang mga mensahe. I-bless ang matag-usa nga nagpataas silang kamot, Lord. Tagay silang kaalam kanunay. Amo ni Gamo, in Jesus' name. Amen.